Miawas ang baha sa National Highway sa Bais City. Samtang nalapawan usab sa tubig ang spillway sa Canlaon City. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kini ang sitwasyon sa National Highway sa Barangay Kalasgaan, Bais City sa Negros Oriental kaganihang buntag. Hinay ang pagpadagan sa mga motorista nga miagi sa lugar human moawas ang tubig gikan sa suba. Sa laing bahin, di na usab maagian ang usa sa mga spillway sa Canlaon City. Kini human musaka ang tubig sa pipila ka mga suba sa lugar. Nagbantay ang mga sakop sa Canlaon DRRMO aron masiguro nga luwas ang mga mutabok sa suba. Kiniusab ang sitwasyon sa lungsod sa Valle Hermoso, human mubundak ang kusog nga uwan kaganiha mugna sa shear line. Usa ang Valle Hermoso ug kasikbit nga mga lugar sa gipaubos sa pag-asa sa orange rainfall warning. Walay gikatahong danyos sa mga pagbaha. Tungod sa pagbaha, kansilado karong adlaw ang klase ug trabaho sa Canavid Eastern Samar. Dunay mga residente ilabi na katong nagpuyo sa mga lupa nga lugar ang gipabakwit. Sa dato sa PDRRMO Eastern Samar, apektado sa baha nga dala sa shear line ang mga upstream barangays sa Hipapad, Oras, Dolores, Maslog, Canavid, Borongan City, Kinapondan ug Giporlos. Sa lungsod sa Maslog, miabot sa 250 ka pamilya gikan sa 4 ka barangay ang namakwit. Ug tungod sa nasinating daotang panahon sa Eastern Samar, una nang gimando ni Governor Ralph Vincent Evardone ang pagkanselar sa tanang klase sukad pa kagahapon. Dunay pipila ka mga lugar sa probinsya ang nakasinati og landslide. Sa Eastern Samar gihapon, nasinati ang halapad nga baha sa lungsod sa Giwan ug tungod sa daotang panahon nga padayong nasinati. Nimando ang Giwan LGU nga gawas sa klase kansilado usab ang mga trabaho sa lungsod. Tungod sa uwan nga nasinati, sukad pa kagahapon sa buntag. Ubay-ubay nga mga kalsada sa lungsod ang gisanapan sa baha. Nico Sereno, Balitang Bisdak.